sayang tang giulin damping ang bana. Mang, uy, Chris kasayo. Sayo jud taong kayo ko dai kay nagsabot biya ta day nga karon ko maningil nimo. Kasayo sa nimo ka man giuli akong bana in town, Chris. Oh, maghuwat pa day ko sa imong bana nga wa man gyapon ti kwarta madala maningil ako nimo oy. Sus, saan lang ginakapapangitag trabaho? Nga umulakaw ko. Kasi mapilin sa imong payag akong bana tuwa man gambing. Agoy Ginoo ko imang wa say mo dagit anang imong payag nga perting gamaya Uy, oy. bisan na ling oy, gihaguan in town sa akong bana in town panday ling oy. Mao gani mang pero kinahanglan gid mang mubayad jud ka karon kay naay mo renew nako. Mao lagi, mobayad lagi ko niya. Saan man jud ling, wa man jud ko ilaing ihatag nimo. Ako rin yung banaw. Saan man nga? La, pwede ni Nya mo dawat kag ditulo. What? Saka titulo na sa imuhang payag. Dili. Ditulo atong ako mga kaanga. Puno na siyuta. Ay na lang kang magdugang-dugang na labad-labad dito na ako imang. Dili kami. Abot-abot lang taling kaniyot lang ba? Abot lang ta. Abot lang sa saryo. Bakit pa di ay? Natoy dala nga. Tolo. Kalingin ko ko imang hakay. Pinanglanon kayo na ko karon imang ya. Digit pwede nga ipilin sa imuhang bana diri ug mao sa imong ibayad karon. Maluon jud na nako. Mao lagi. Ano mo kabalaka anak ko mo bayad lagi ko nimo karong adlaw di maaptat ugma. Ayo. Uy nana, lab. Ay salamat kay naa na gitaon. Lab lingkod ari lab. Salamat ni kay murag naggurupan tuhod ami. Imuha gid intaon. Gi sanong ka sa imong Be nilabas man kag duha ka oras oy. okay ra na. Uy kay at least nakauli siya nga buhi ha. Nya unsa man akong bana nga to nakakaog tarong? Nagkaon ay. Oh my God! Mura magwa ni tugtog, mura magbuntag, gibuntagan. O yan, Karabila sa adlaw. Uy, imong sa ning hutdan. Unsa man may akuha ni Luno? Ay, naa pa guro na mati-itiyo ko man siya gipainom og butong. Wa ni vitamins? Ha? Way vitamins? Ay di man siya minom og vitamins. Kaya Lab. akuha man iyang imnon. Lab. Tanawa mo na imang mao na ipadana ko karon imang. Hoy, Tusik pa bagod na. sus ginoo ko nimo. Di pang tuod mo sa kumbana, mo shuffle pa na day. Imuha nang kung ano, kusik gid mo na. Ubahan Diba, Lab? ngabil ani mong bana imang oy. Ay sus, so mga na tuila na pwede na pagpahiran. Lab, Bayad ka pagkaasawa. ngano nasalbahay sa masag ko, nga gusto man pud nimo lab. Okay, buot ang say gusto, ha? May paiguro nga na ko ning kalibutan na kay sa imo kung ibayad-bayad. Ay namo pagdrama-drama din ha. Ay mo adto kinahanglan mo adto na gimi imang. Sige, Unsa? sige dams ay kanang una lang dito dams kay sige are na ko ha. Tunga na lang na sa adlaw kay mangita ako kwarta, bahalag ako na lang mamuring. Ay, What? Tungas adlaw? Naunsa ka kadakos imong utang? sus, ako na lang mamuring guro ani para makapahuway na kumbana. Ug Pila tungas may adlaw ra girinyo? imong Pila ihatag may na ko ani ya. Dili man jud na kundangan. Gamay na lang akong girinyo ni Muling. Gamay na lang to. Gamay lang bitaw kaayo 50,000 man lang to. What? Gani ay apil ang tubo. Hindi kami. Nya, lamluman nimo akong banag usa ka semana. Tungas oras imang. Ah, grabe ang Ura na imang. usa ka semana. Maipas na po ng 50 mil sa semana, oy. Ana, lab kuyogin na lang na lab. Lasa yun na natong utang lab. Binadyo ko mangutang lab para makapaway na ka lab. Barog lab si pabugat saryo kay. Barog lab. Kinahanglan na kita nga. Ayo lab. Ayaw din mo mata. Ayo. Andam na ka sayo? Ha? Andam na ba ka? Sinandam ako ano. Magaman. Aka. Tanawa ra gina o 60 na kay ko oo. Dali na sugod na ta. Sugod na ta ba? Uy, sugod na to. Siga sa imong mata diha oy. Yan na. Kasi nagyan akong kapoy, Adam. Ay di gina magsilbi gina ingon anang kapuyon kasaryo kay nagsabot na gid imong asawa kay bawgi adyo ka bayad ka diri. Yan na siya ro wa gyapon na ning gahi be ato kuno kapon be. Luyo sad ana oy. Gamay ragyod. Naman gamada. Anak. Kapon na ako, madam. Ana lang ko ano jud din ha. Steady lang din ha tanaw-tanaw lang ang gahi. Madam. Ha? Ha? Ay dili ko matagbaw anak saryo. Tunga ra ra ba gid sa adlaw ang gihatag sa imong asawa nako. Sila makapoy ako lawat, madam. Hindi ko mamada. Ah dili na magsilbi saryo oy. Asin kuroon niya ng gabi, bata ka paway. Abi ato kuno suwayan be ato ang pagayon be. Pagayon sa nuto. Ngayon sana kung tutok ka na yung madam. At andam, binjot. Di jud. Sijog ka hanat.
Talaga. Sige, pahuway lang sa kay balik lang po niya. Tigda lang sa dina. Ipahuway sa nimong lawas ha. Nalim na sitwasyon na eh. Apoy kaigat. Asa na lang kawate? Napirmo. Patay na ko. 6.5 hours later. Saryo! Saryo! Nakapahuway na ka, Saryo? Uy! Ah. Nabalik na ko! Ayuta naman nato madam. Ay, mamay pagtagpila na Uy, ko. tunga nas adlaw. Uy, tanaw na oh. Marami nga pa na ganun. Mao gani, magsugod na gani ta. Madam. Ay, asa ka madam. Pagkay kaong kaon. Dito na ko na yung mga anak. Dili na man Pinay mo sa luyahan. Uy, dili na man mo. Naputol akong Saryo. ugat. Naputol akong ugat tam. Dili mo silbi uy. Magsugod ta uy. Kay dunggan tas gangis ani karon. Oh, tama-tama. Ay, nahuway ako madam. Dili na magsilbi dili na pagkubos kanina. Madam, ay, ay. Oh my God! Iya lang si reklamo Saryo. Ka ako ra mo paghapoy ning drive Saryo. Wala, ay. Kana lang ko din hagod ay lang pagsige. Wala. Ay sigsaba ba? Putan mga gawa-gawa na lun. Gipatunang mga ganun mo sa sawang. Grabe pala utang kayo nga ako'y bayad. Madam, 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 ka. Nalos-los na ngayo, madam. Kapuya uy. Madam. Kapuya managid in town. Pero kuwangan palagi ko lagi. Uy, Saryo, kuwang ko Saryo uy. Wala ka na tong usabi. Ay ako ray bahala, ako lagi drive. Lumoy pa na kayo sa mga madam. Ay sus, ako ray magpagahi anak. Kadali lang. Kadali lang kayo. Alay, tanga ka Kadali lang kayo ay sige reklamo. Kadali, wala pa. Hilom lang ga ako ra. Ako Ay, ra. kayo, aga, ay, sagay, aga. Alay, tanga ka madam. Kana. Sige. Pagahi ako na mo haba. Gaya na madam. Hapit na lagi. Ako may hapit na ning gahe, madam. Kaya na ako luya, madam. Madam, yan na hindan, Sabaan ni mo ay. Sabaan ni mo ay. Sabak ay ka. Hilom. Hilom ka pa ko nahuman. Madam. Awa na yung laba-laba. Pag sige, sabak diha.